Mga kapuso, kabalo mo katong bata pa ko, o hangtod man jud siguro karon, ma-amaze jud ko magtanaw og kining magic. For sure, kamo po, di ba? Karong buntaga mga kapuso, atong makauban ang usa ka Davao-based magician, si Cyrus Cabrera. Cyrus, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? May buntag Argel og sa mga kapuso nato diyan nga nagtan-aw karon, may buntag sa inyong tanan. Cyrus, paunsa ba ka nakatuon aron makamugna og kanang mga magic trick? Nagsugod ko katong college student pa ko, pag human sa klase, nakaagi ko diya sa San Pedro Street, nay nagabaligyag mga magic diya, street vendor lang siya. Ang baligya lang niya mga magic lang. So moto nainganyo ko mo palit kay barato ra pud kato nga time. Tapos hantod sa ipakita na ko siya sa ubang tao o sa mga classmates na ako, nalingaw man pud sila. Tapos nalingaw na lang pod ko. Hantod sa kada human sa akong klase, nagatambay na ko dito sa San Pedro Street. Tapos naay mga professional magicians nga na-meet na ako dito kay nag-atuman day sila dito. So dito na jud nagsugod ang tanan. Nakailan na ko tong mga baguhan pod. So nagtukod mi grupo hantod sa naghatag mi mga ideas para paspas among improvement. So dito jud nagsugod ang tanan. Kung tan-awon mo murag paspas kayo paghimo og magic, pero kaniadto ba Cyrus imong pagsugod, nakabati ba ka nga murag lisod man di ay ang mahimong magician? Ay oo, kuan kanang katong nagasugod ko, usay makasulti ko nga kapoy naman oy, pero ingon lagi sila pwede ka magpahulay pag makapoy na ka pero ayaw lang yun undang. So mao to, wala ko ni undang kay na-inspire man po to sa akong mga kauban nga naga-practice sa mga magic competition, sa mga show. So kinahanglan pud na ako mag-practice with para dili pud ko maulawan. So mao to, wala jud ko ni undang. Cyrus, kay lagi dugay-dugay naman jud ka nga usa ka magikero. Unsa ba ang skills nga anaa dapat sa usa ka magikero aron ma-perfect niya ang usa ka performance? Sa tinuod lang, wala may perfect nga performance sa show. Pero about sa skills, wala kay kinahanglan nga required nga skills para mahimong magician. Kay ang skills mapraktisan ra man na. So matun-an ra man na. Ang pinaka-importante mga diya para mahimo jud ka magician kanang naa jud kay good attitude kay dili ka magdugay diri sa magic trick kung na kay attitude nga dili maayo. Cyrus, sa unsa ba ka nga mga event sagad gina-invite nga mag-perform? Ang kasagaran nako is kiddie parties, birthday party, pero nag-perform pud ko sa mga fiesta, barangay, kaya ang magic dili man na siya pambata lang. Pwede po siya pantigulang, pwede po siya pangulitaw. So hopefully mabalik to puhon pag normal na ang tanan kay happy kayo kung makita po sila nga malingaw po sila. Pero ikaw ba mismo ang nag-conceptualize og kaugalingon nimong magic tricks o sagad sama lang po sa ginabuhat sa ubang magician? Ako nagakuha ra po kong mga idea sa mga international magician, sa mga local magician, pero akong ginahimo, gina-innovate na ako siya para dili siya mahulog nga copycat jud kayo. Tapos sa routine, nga akong ginahimo, ako nagaplaster jud na kay sa based on my experience, kabalo na ko kung sa mga dapat na ako iuna, kabalo ko dapat sa mga pang-finale po. Cyrus, paunsa ba nakatabang kanimo personally ang pagiging magikero? Dako kay siya tabang kay kutob sa ana ako karon, gikan jud na sa magic show kay wala ko laing source of income. So ang ako lang panginabuhi is magic show lang jud. Mao nang medyo makasad kay pandemya, so wala may mga show karon. So maura man unta akong gisaligan. So ang nahimo karon murag siguro maoning way ni Lord para maghimo ta maghunahuna ta kung sa atong mahimong makuhaan og laing source of income para mabuhi gyapon ta karong pandemic. Og syempre mga kapuso, kay lagi usa ka magician ang atong bisita. Pakitaan kita ni Cyrus sa iyang performance. Ako himuon karon na ako'y papel dire. Maklaro ninyo na ako'y papel dire og magkuha tag lighter. So natay papel, naputay lighter, ato yung mukha na sunugo na to. Tapos may mo siyang coin. Oh my God. May mo siyang 5 peso coin. So, karon ang ato himuon karon, ibutang siya na ako diha. Tapos kumuto na ako siya tapos mukalit ra kawala. Na umayo butang siya na ako diha. Tapos anahaw na ako siya. Wala siya. Tapos pag ano ko di mubalik na po siya. Oh my Kani God. siya, bisag asa na mo gawas. Butang ni mo diya.
mawala siya. Magawa siya dire. Dili siya kay maklaro, kay gamay man kayo. Ato yung buhaton, padako na to para mas maklaro na ninyo. Para mas maklaro na. Karon, tungod sa kadakuan so lisod na kayo siya gunitan, di ba? Kay dako naman kayo. So atong buhaton dira, butan nato diya, mugawa siya diya. Mas man ako butan ako diya, mugawas na po siya diya. Bisag asa siya mugawas, sa ay minat niya may tabo. Butang nimo diya, mawala. Mugawas sa bakbak. What kayo? Alright. Isa ka, isa pa? Sige pa, isa pa. Kaya pa. Okay. Napa. Kanya, napod ko lighter, napod ko pise. Ano yung itong buhaton? Sunukang giya ko na to. May mo sampanyo. Di ba? Oh my God. So, parang atong buhaton, hinig-anan ako na may mo siyang baston. So, wow to. Dagang kayo salamat. Wow, brag, for the entire time, no, brag, nakatutok lang gid ko kung giun sa to magbuhat sa imong magic tricks. Bitaw, daghang gyud salamat Cyrus sa imong oras ug higayon gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug syempre sa pagdala nimo good vibes karong buntaga. Salamat kayo sa inyo, tanan, mga kapuso. Dagang salamat. Tutok lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.